What's up everyone? So mayong adlaw guys. Isogay ko, char. So karong adlaw guys, akong itudlo ninyo unsaon paghandle og burnout. Kanang gikapoy na ka sa imong YouTube channel ba kay wala gyud mi dako. Oh, so ning YouTube channel niya karaan na kay wala lang gihapon mi dako. So kana guys, na ako'y itudlo kay actually ako pud guys hapit na pud ko ma-stress ani akong YouTube channel kay karaan na almost 3 years na wala lang gihapoy growth. So guys, akong itudlo ninyo ang number 1 nga technique aron magpabilin tang makahandle sa burnout. Ang una guys is be patient. Ayaw pagdali sa imuhang YouTube channel kay kung magdali ka, dali ra kang madagma. Uno kanang kuno na siya ba? Anam-anam baby steps. Pag maka-gain na kag mga techniques, mga steps, mga pamaagi sa paglantaw og mga video sa uban, pamaagi sa pag-observe sa uban, diha makatake na ka og adult steps kanang dagko nga likan ba dili na baby steps. So be patient lang ug unsay status imong YouTube channel karon, pabilin, padayon, be patient. So guys, ang number 2 is try something creative. Kung wala mag-work ang imuhang mga style sa video sa una, make creative videos, creative technique. Lagi sa akong pag-istorya ganina, pagtuon, pag-study, and then mo-workout nimo na unsay ganahan sa imong audience ug unsa poy technique nga applicable para sa imong kaugalingon o para sa imong audience. So, rich mindset ba? Number 3 is mao gini pinaka the best, ayaw undang. Kay kung muundang ka karon, wala nimo gitry ang imong best, basin ay ugma nimbuto ng imuhang kuan, imong mga pangandoy. So padayon lang gihapon bisag sa downside sa atong kinabuhi kay ang atong kinabuhi guys, mura ra ni siya ligid. Mutuyok, paubos, musaka sa taas. So ingon ana ra na siya. Kung naka-workout ka sa imuhang YouTube channel karon dayon, paminaw nimo wala siya growth, ipadayon lang. Ayaw pagdali. Kay ngadto-ngadto mo grow ra ng imong YouTube channel. Although saturated kaayo ang YouTube karon, naman po'y laing mga pamaagi moadto dito sa Facebook. Pero ang tambag nako guys, ayaw lang gyud og undang. So guys, I hope nga makatabang ni sa inyong YouTube channel nga kung nagkalisod mo kay wala pa mo'y ads. Actually gamay ra gyud ang ads, payment sa ads sa YouTube guys. Mas gamay ang Facebook. Pero by way of endorsement, musikat ka, mo kusog ang imong mga videos, makakita ra man tag mga endorsement. So guys, ayaw gyud og undang kung naa ka karon sa diha sa YouTube, pagpadayon lang o pag-create og maayo nga content aron mulambo ang imong channel. Daghang salamat. Bye-bye.